May gabi mga television ay sa kita sa atong Bible verse nga minubo samtang dili pa kita matulog magtuon una kita og mga minubo ilagi sa balaang kasulatan. Karon kay sakto gyud nga nagsilibral ang tibuok nga kalibutan sa Pasko. Atong nunaon kini tinuod ba kaha nga mao ang pizza sa pagkatao ni Jesus. Kini ato lang susihon o ato lang tan-awon kung tinuod ba gyud nga mao ang 25 o eksakto ba ang pagkatao sa pizza 25. Okay, ako yun ning gi-search sa Google kung tinuod ba gyud nga na exact igo ba gyud ang pizza sa pagkatao ni Jesus. Ako nakita sa Kristiyano pagtulunan dili tinuod nga nagpamatuod nga December 25 ang eksaktong birthday ni Jesus. Ug lalong dili birthday sa Dios. Nawa? Dili birthday sa Dios ug dili tinuod nga iyang natawhan. Diya pa, segunda pa. Sa akong pagtanaw sa Google, walay eksakto gayud nga gihatag nga pizza. O na dire, apan wala gihatag ang eksaktong pizza sa iyang pagkatao. Wala sa sugo sa Biblia nga magsaulog og espesyal nga pizza para sa iyang birthday. Ngano? Niya ang tumong. Dayon din ang Pasko isip selebrasyon nagsugod sa paglabay na sa daghang katuigan. Human sa panahon sa mga apostolis gipili sa simbahan ang December 25 isip simbolikong pizza aron handumon ang pagkatao ni Jesus. Dili tungod kay mao gayud na ang tinuod nga adlaw. Meaning mga ka-revelation, ang pizza nga 25 dili gyud exact nga gihatag sa mga nagatuon sa Biblia nga wala gyud pizza. So, atong lantawon din sa Biblia, Lucas 2 city na ganyan og iyang gianak ang iyang panganay nga usa ka lalaki o kini iyang giputos sa mga bakbak o gipahigda sa pasungan kay wala na may luna alang kanila sa balay nga abutanan. So meaning dili gyud nga saktir wala tay makita mga television nga adlaw na tao na pizza. Walay makatumbok bisan kinsa nga teksto usab dinhi sa Mateo 1:25. Nagay dinhi apan wala siya makiduol kaniya hangtod di kaanak niya ang usa ka bata nga lalaki nga iyang ginganlan si Jesus. Mga ka-revelation, tataw og klaro nga wala gyud matumbok na tug pizza nga December 25 mao ang pagkatao ni Jesus. Kung dili kini dihimo lamang ang usa ka Pasko isip selebrasyon nagasugod paglabay ng mga daghang katuigan. Human sa panahon sa mga apostolis gipili sa simbahan ang December 25 isip simbolikong pizza aron handumon ang pagkatao ni Jesus. Dili tungod mao gayud ang tinuod nga adlaw. Meaning ang Pasko simbolo nga pagkatao kanggo Jesus. Walay pizza, dili ako mayon nga undangon ninyo ang Pasko sa December 25 kung dili kini pagsaulog nga isip ang pagkatao ni Jesus. Pero walay pizza nga mabasa. Sumagay ang ninyo, maayong gabi o God bless.